hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag. Maadong buntag sa tibok kalibutan. Salamat Lord. Naglirat pa niyang mata. Bitaw, salamat Ginoo. Gabang na araw buntaga. Salamat sa grasya. Nanap ko sa hang mga tanom. Asa ni pamubuan. Kay siga na paglangit. Kasi insag mga intenses na pwede mabubo sa koron. Sa di pa ko mga tos lunsod. Sa di pa ko maghatod sa ahang suman mabubo sa kuona. Kay algi. Minsiga na naglirat nagharing adlaw. Init na pod. Ang bubuan sa mga banda kaya na miduros na rabani. Buwan sa ni kay hapit na rabani na muwak. Buwak na po balik. Hindi ka na maglangit. Kami giingon nga ko ana. El Niño na. Awa na bali na hilay sinayhay ni mo. Nabalik isa. Nabalik sa kabanda na igunin sinayhay. Gapon. Manihay na dakit. Buwak. Yan, nabali. Kurang ini hindi mo kayo kaling may tambok, mabali nin. Tambok na naman isa. Arde lapat na tamarong is legend niya. Tamarong lapat is legend. Uy, ramay ni sana matay. Kaluoy, na magusa na matay. Sibuyas. Sibuyas. A few moments later. Prepare na agahang kuan di ay para sang suman. Suman nga tinamis na sa kilo 1/4 dahon o pilit o kaning lubi sinugkod di pa kod dani na magutin komit nga magamping kuno ko kay presing kunog mabughat ko labaw ra ba kuno uno agang mabughat. Daghang salamat sa concern nimo ma'am.
Pero kabala kay kaning lubi, gipakudkod ra na mura manihaga nang magkudkod. Hini-hini raw po kog kumot. Sa kakilo og tunga nga pilit 5 ka buok lubi. O sa kakilo 1/4 nga kamay og kinugay 1/4. Dili ni tinamis, dili ni parat ha tinamis ni. Na naka-ready na. Diyan nagahang lana para sa suman nga tinamis. Ilana man ni siya nimo sa ilunod ko nimong bugas o maalano na ni. Balik na ko sang order budawat na ko na order ginagmay. Ani nalana na gilunod na ang kuan pilit bugas marani tataw din sa niyong tangan ni kamay. Na ano ni diyan na ayong damsukong biulit adas lani pa siya kaya ako order kung akong dioperahan hindi hindi pasuman sintuluan surrender siya di kung kaya magingani sugday ko no arang banghan siya arang kunong bangaha wala ko okay naman ko okay naman yung nakingani sa kakilog tanga nga pilit 5 ka buok lubi. Sa kakilo 1/4 nga sa kakilo nga brown sugar o 1/4 nga kinugay mo na ni resulta. Magwantay taon kabot daning tubangan sa interno nga init. Mo naman jud ni paagi parang maka palitag ako kinahanglanon mo na ni kinang magingani ta poston yan na ang giputos na naho. Sigunahan mong suman pilit. 9 PM na ho nga akong bulanghoy. Katong daling adlaw ba tukos ang bulanghoy dyan. Nalingon nga. Linsa ba ko lang. Hoy. Lingon ko din ibalik sa kong bulang hoy. Kay, kuan. Kinanglano na. Kasi mo ko kanang maraway sa restorya nga. Lalinyo ko no. El ninyo. Mado na laman. Bulang hoy. Para sa gutom. Kaduha, di ba po ko pwede magkuan. Pwede na ibalik sa kay ako sa una manginahanglan ko pa ito bulanghoy kay pwede na ko mang balik sa normal ang bulanghoy pwede ba bangguron puturon ano karon suman sa naman ko kasi
Sinilap talang bulang huy. Tumaron. Wala. Mama, wait naman sa langit. Gumera ba na luto? Ano? Doon ka na lang bakante pa ng abuhan. Gusto ka makadubog taong, dubuhan ng taong. Pinay, gabo na na. Uy! Mga bastiya na. Karoon naman ng bahaw kay pwede pa rin sa baon dyan. Di mo dubog taong. Umarang taong buntag, total na. Tutahan po, may batong umamuha. Adobo mo po. Ayun. Magpais mo ka. Ano? Dahil sa mo bitaw kay kalatag ukra, nagkalatag bato. Kalatag pa doon. Tanon kay maulig atos evaluation. Itong hapon nagkagubot sa Ano harbi sa kwan. Kanang tanon. Pino po nangalata na. Dignas po na aban. Dagan pangidugnas. O dahil mga manuhoy na pwede kang sunod-sunod. Sa'yo na ba nung may batang hilak? Subscribe din yung channel ni Inday Herlin. Ito ang bunso. Jawab. Katabang. Itaw. Yun mo tanaw. Subscribe. Subscribe yung isang patag. Dili Inday Herlin. Tapos sunod siya sa mag-video-video sila Tapos Garcia. Ano ba yung tagtag sa pikas? Kanang sagura dahil dahil mo itong bukas mo pahit gani Kaya mo good. Hapdos man. Itong kuto-kuto. Halo yung sedaan. Ito kukuha. Ano ito? Ito Ilan na karong bahaw. Wow. Agon. Tapos na bakanti pa ng abuhan kaya mag-konsuman nagsuman. Yari. Wala pa di ukra. Ganahan mo suman, order na mo suman dia. Baka klase dito ang suman. Tulo di ay. Kung may saging, nimugan. Kung may kung may pilit, duha na kaputahi ang pilit. Kani tinamis ni na biko. Katong pinarat mo tibudbud. Dadadang pagwa kasuman og nga ni. Niya tibudbud dito. Sige na hindi budbud. Labis panda jud na sa karsada mag-atang. Okay, sige, hanggang hapon ko. Tigling. Si Po Violet, pila na kasi manawa maka-vlog. Doon sa nakato. 3 weeks na. Why upload? Masaya ang problema dito. Pabuta, tunan sana. Pero daan ito yung iba na siguro cellphone guys. Una din nagligas mo ito ng cellphone pang edit.
man nagkanrakas na slamisa. O kabidyo gabi pag kanang haon kay di ako'y bisita. Mo ni dia na ready na hanap pa ning iphon, hanap pa ning sidsilanan kay ihatod na pud ni